Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako na sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay! Nagdala siya og bag! Nyingon siya! Layas na siya! Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Kini si Max Urban. Celebrity soap ang gamiton, may iskwalin, may glutatayon. Muputi mo hamis atong naong, mga bugas talong kuhaon. Celebrity pang pa-beauty, celebrity para sa family. Ang kahumot, suabing-suabe, celebrity soap, okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Na, tuan na, nihilak naman yung bata. Ipalayo sa naong ang kanang naong ni Monaldo be. Palayo na sa bata kay muhilak. Oy, makakita sa imong dagway na duha ka. Bitaw! Palayo! Hindi mo sultihan. Na, Grabe pagkakita naman si mo, katamay na no? ko, ha? Grabe. Kasi na naon sa mo diha. Oy! As. Baby! Selfie ta sa baby, B! Nasa di Alam selfie. doon na sa remembrance nga nagugos kita ang bata. Pili ko na kay mong ingron. Ay, bag. Ay, bagsad. Alam, ginita na nga akong ay bag. Na hindi man ako, maklaro nga, bago na. Bag sa mata. Ha?
Sige lang, selfie. Di na mo gumapil. Di ko ni mo iapil. Ay, tempa-tempa yun niya ng silpi. Haay mang ginikanan ng bata sila. Ay, tara, ay. Uban ni Tita Juan. Hala, Hala. mura man na sila og nag-away. Sa? Nag-away sa adlaw sa bunyag sa ilang anak. Nay, di ba mo rin naglalis na Laldo? Nalutan awa ko no. Ikakulitan o. Naglalis sila no. Ambot lang, di mo ko taga din he. Tanawa ba? Ay, Ambot hanggang. lang mo sila, ay, ambot ni mo. Naglalis lagi na sila. Bebe, ako adto be. Sumangil lang ko nga kanang mag-picture na ta. Kay di naman taga-picture da ato mga simbahan ron kay may misa para bang musunod. Di, lagi ka masayaw. Di ka masugot. Iuli lang tadyoan ang advance ni mo ka. Ay nalang kung pagkilasilas di alan, uy. Bisa nagkalisod na ta. Ipasobi kihapon ani mong pangigi. Oy, noon sa ni, oy! Ano naman hinon mo maglalis ako atubangan? Ni abi ata simbahan, ha? Ni ata simbahan. Iuli lang yung kwarta. Karon sa inyong anak. Sam ko, sige na ba? Iuli na. Samok alan, bi. Tamparuson ti karon. Oh, Ay! Ay, nag-usap mo din he. Uy, wala naman pa bita ka pa picture dito sa simbahan ay kauban ang bata. May misa pa ba yaron taod-taod? Nag-usap mo din he, oy. Ambot anang alan, uy. Tana sila. Uy, hala. paita eh. Oy, pagsabot mo maayo sa mga asawa alan, oy. Pero, hoy, ako pa ni mo alan, no? Ipadapli na lang na ni mo imong garbo. Nga, kay ikaw ang bana, ikaw ang iyong mangita sa imong pamilya. Di naman na uso doon, nga mother stays at home and father works in the garden. Mao na. Kasagaran ron sa mga asawa, manarbaho na tugod sa kalisod sa panahon. Be practical. Di ko masugot, tita. Di ko masugot kung pa-display akong asawa sa iyang lawas tubangan sa mga tao. Pero ang sawa mo na ni mo ron. Nga, ganahan maging mubalik og sayo sa Carol. And besides, prangkahan na lang ti kaalan, ayaw lang kalain, ha? Nga mas daghan pa kung ikahatag ni Carol nga shows kay kanimo. Kaya mas daghan pa man ang mag-demand og dancers karon sa mga mall shows. Kaya ninyo nga mga komedyante. Tita, Mangsugot na lang. Sugot na lang nga mabalik si Carol og sayaw. di lagi ko masugot lagi. Bana ko. Di ka kasabot sa kong bation. Oh, Di man ka bana. oh, Parehas matang pure laki. uy, Nya may asawa ka, makasabot ka unta sa kong gibati. ah, uy. Ano, giwakautan ko. Og, gibirahan pagyog ko. Ay, mas ilan nga ba mga lalaki. May garbo sa gini sila. Pero nga akong ikal, uy, may garbo. Why kaikog? Nagpabuhi man ako. Di sila, unsa gibuhat nimo diha? Sim kag isa-isa na imong cellphone. Ay, Nangambog da. ka? Dili, ay! Ha? Ikaw no. Kita dos mga tawo naka-cellphone. Ignorante juga ikaw, uy. Nag-upload ko sa atong mga pictures sa Facebook ba, Upload? sa katong pagbunyag. Hinagay signal ang napita, uy. Data na maguni akong gamit. Aw ka nang ludlod? Be, gusto kag ikat-kat ko sa lubi kanang imong cellphone, ikat-kat ko nang adto. Saan nga ikat-kat man mo? Alam mo ka signal ba? Ma-upload yan ang tanan na mga pictures ya. Mukat-kat ko sa lubi. Bitaw tuod, no? Unya, kung ato na ka sa taas sa lubi, magpaabot ka ganun sa amahuman pag-upload ang tanang pictures. Kapuy-puy ka sa kuntiil, no? Ay, ako ni bilin ni mo cellphone dito eh. Hangtod nga mahuman ang tanan og upload. Unya, balik ko na sa nimong saka. Oh, di na. Unya, ako cellphone! Ikaw, balik ka, ikalasa ka. Huwag mo kasi reaksyon, nga no, mag-reaksyon diya. Why laming kumidyahan, Aldo? Ha? Ikaw ra tingali nalingaw at to. Di, gikudakan ko mo, di. Lala, di katawa naman ko. Di katawa naman ko maayod do. Kuha niya to ako lingag nga do, di. Imor bang ipost sa Facebook, ba, di? No, baya no, kinsa ka man taong akong kudakan, oy. Mitingo ko na mo cellphone. Na-picture ka? Sila si Alan ug Carol ang akong gikuha ang picture. Oh, ha? Nag-away pa man gihapon na sila, uy.
Kay tanawa ang nakuha rin akong picture. Gano? Ha. I-zoom in ako ha. Gano? Tanaw. O tanawa si Alan. Oo. Ano ba yan? Pikaton ko pa ning ako ang kuan ha. Cellphone ha. Pikata, Maklaro pikata, nimo. pikata. O dawa. Awa. Ni. Guba kay now ni Alan nga nagigsulti kan de Carol. Unya. Unya si de Carol sab. Nya, Pikaton na sad. Pikat Iso niya. kayo ang now nga nang nisipat ang mata bakang Alan. Sa may giawayan nila. Ang puta nang uy. Ano kumplito ha? Pero nagduda ko. Ha? Nagduda di ko nga di kini magdugay ning duha. Usa? Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng San Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. San Paniawat Plus. Gawa ng Sen Marketing. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinaglulu... Usabay buot mo pasabot na sila ba? Nga magkabuwag kining duha Naldo. Hinduta good, natural magina. Unsa? Karaan. Ikaw ba? Sis, karaan lagi sa? Karaan gyud. Wala ko itagbag-o eh. Ikaw ba yabang tingali ka? Buwago na mong duha? Kung may anak na sila? Wabi kay batasan ni mo. Ay, inaya ko nang tingog mo di Naldo be. Kani action og lingi din si Alan na to oh. Masabtan. Amam ko ka? Buwago ni mo nilang duha? Nya saan lang niya na ilang anak? Kanato ginugos. Tingog. Ha? Ikaw ang amaw. Mingon pagugong ako silang buwagon. Matod ko, nagduda kong magkabuwagin ni sila. Kini bag-o ni. Nga Muni pinahinay nga sipa ba? Nga ano lagi nakasulti mo gana? Bag-o ni. Amaw. Ini, kita lagi kong bag-o. Nga nun, ha? Paminaw. Suhito ko anang akong amiga oy Naldo. Dili na gustong gawngan na siya. Dili na gustong butan siyang buhaton. Wala na si Alan, sobra man kaigihan. Siluso man kaayo. Ito na nakasabot ako. Kung dili maka-adjust si Alan, ana, Ito na, di ko ito na na. magdugay si Day Carol din sila. Oh. Magkabuwag na sila. Unsa? Nay, Ah, ibilin sa nako si Inday Chenny ni mo, Nay, Bi. kaya saan sa di ay ka? May zumba man sa barangay, Nay. Moapil ko. Ha? Niya nang sayo sayaw? O, Nay, pasingot ba? Aron maulian ning lawas nako. Oh, nala sige. Pero dili ka ba ya unta dako, day? Klaro na kong angkan, Nay, uy. Ug lisod na kon kanang kuan, makakita ng anak nimo og dili angkan. Mawani pa ko. Ha? Nay, ato sa ko ha. Ikaw na bahalang day Chenny ha. Ako naman nagikutawan daan og gatas. Kana akong giputos sa lampin. Aron dili daling mabugnaw. Oh, nala sige. Ari usa na ko ning akong apo. Kini pa, kapahimos kog hawk-hawk aning akong apo. Sige, Nay ha. Alis ako, Nay. Ah, sige. Mwah, mwah, mwah. Ah, kahumot gid sa akong apo. Humot yun ning bata. Ay, imong mama, sige pa siksi. Na ito ay hapit na kitang igot-igot. Isa to nilakaw, Nay? Oh, tayo, makita pa man nimo. Imo asawa. Oh, uy, si Di Carol. Kabong pugsot? Oh, mubo pagid kaayo. Asam ko dito siya, Nay? Ha? Ay, muapil ko no siya sumba dito sa barangay dong. Sa, padungon na ginibayhan na, uy. Short, pagbubo kayo. Paso na ko na, ha? O kita na ako sa kong giluto, Nay. Ah! Uy, kibinlan in taon ko sa iyang asawa, aning bata, unya patanawon pagid ko sa iyang giluto. Saan pa man ako ini, oy? Oh, tuan na ay, ni Sotoy lambayang potot. Bida gid ay. Pati yun, magikuskot sumisyon ni bayhan. Bay! Bay, asam ka!
asap ka! Uy, moram nag-aso-aso ng ilong ni Mos Kasuko. Braplin, bay. Anong ni ilong ang anam ni? Tingali mapagan ka, Braplin, diya. Ano, sakit chika po tani mong ilong? Ay, ano mo? Tanawa. Ay! Kisa may kaaway mo, ngigas ilong. Ako asawa. Ngandi! Ay, top daw ko sa barangay. Mapil ko nun siya nang sayo-sayo ka ng zumba. Ayaw, Niya, pakigol, pakig-short. Unong sa hunong, kapoy, istorya mo lakaw. Uy, kapoy. Mintas wa ka pa makahimo og iskandalo dito sa gym. Ay, sa uin, unsam ka. Ayun ang gupting balhibos kong ilong na unsam ka. Ilong, ay, pagkuan mong ilong. Unsam ka, binado. Manupong ko nimo. Aso na rigmay mong ilong, paminaw. Kay, may isulti ko nimo, bahay na ng karol. Oh, kaya naman ako usawa. May gisulti sa sila na ako. Bahay sa batasan ang day karol. Mong paminaw, aron di mo magkabuwag. Unsa lagi, sulti ko. Unsa man, ha? Unsa? Mao na Martin, mao igunit sa ko aning bata ha. Kitan-aw na kog unsa toy gilutong alan kay akong tiwason og luto. Bebe, dali inday sini. Ale po, ara lolo, bebe. Pastilan. Nalimot-limot, baya ko gamay sa pagkugos bata. Pagkaton nagbalik. Kay unsaong nagkaumagad man tagway buot, way paki sa iyang anak. Huwag gani pasuso sa bata kay madaot kuno ang iyang figure. Ikaw gidog na ba mo Ana padungga ng saway-saway mo diha sila. Kay kaniadto buto kay kanang Carol alang sa tok anak. Kay nagtuo man ko nga siya ang makapausap sa atong anak Martin. Pero pastilan, naunsa naman noon ni ron. Murag ang atong anak man ang maugta sa kinaiya si asawa. Mauna diha. Og karon kitay nagsao inis mga lihokon. Kitua nagapas-apas bakang anak ta siyang asawa. Kanina sa music, ganahan ko mo zumba ron to kara. Woo! Day, Carol. Oh. Marami apas mo ka na ko din sa gym, ha, Alan? Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang komedyante. Dalit ka ninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga